Maayong buntag mga kapuso! This morning, bisita nato ang usa ka animal care advocate ug ang founder and director ng Animal Rescue Rehabilitation and Fostering Davao. Walay lain pa kundi si Ma'am Marites Batacan. Maayong buntag Ma'am Marites and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you po? Good morning, attorney. Okay lang, and thank you for having me here. Ma'am, you're really into taking good care of animals, sila na sa mga cats and dogs. And as a matter of fact, ikaw ang director and founder ng Animal Rescue Rehabilitation and Fostering Davao. Pwede ba namo mahibalaan kung unsa ba ang tumo ang ani na grupo? Ang objective sa ARRF Davao is, muna, kung pwede lang ma-prevent ang abuses, ang neglect, and kanang mag-promote og responsible pet ownership kay mao man gyud nay factor na daghan kaayong latagaw ng mga iro ug kanang spaying and neutering kay mao nay makapa-control sa population sa mga strays para wala nay ma-impound ug wala nay pamatsyon. Nindot yun kaayo ang tumong sa inyong grupo, ma'am, no? Especially that it also tackles animal welfare and protection. But going deeper into your journey as the founder and director ng ARRF Davao, pwede ba namo mahibalaan kung pila na ba ka mga animals ang inyong na-rescue o naalagaan? Siguro kung ihapon ra gyud pasig maabot tag sobra libo kay aside sa kanang ginakuha nako sa kalsada, naana ko yung mga siguro mga 100 kapi na dogs ug ang mga 80 ka iring ug kanang mga iring dili na mga adult cats kundi kanang mga neonates kanang mga day-old kittens na nabilin sa kalsada or gipanglabay sa mga walay mga puangod na mga tao, gipainitan, gibutang sa box nga wala ang mama. Mao na akong usually ginakuha ng mga kittens. So siguro wala na akong nag-ihap eh. Ang importante manggod sa ako dili ang numbers kundi ang kinabuhi nga akong nasalbar. Wow, that's a huge number and very impressive sa kaayo, ma'am, no? And we must say also congratulations kay under construction na ang ARRF Davao's Pag-ibig Shelter na mao ang nakita sa imuhang likuran. Going into this process ba from the construction of the shelter, unsa ba inyong mga naagian, especially mga challenges po na inyong gisagubang? Syempre, financially, grabe gyud ka ang struggle financially. Bisan pa og wala pa shelter, kanang pag-rescue pa lang, pag-rehab, grabe na. So, mo na, kwarta man gyud no, kay di man gyud ta makatukod og ingani kung wala tay kwarta, pero for me, murag nasayon ba kay murag gihatag bitaw sa Ginoo kay kabalo man gud siya kung unsa ay go makahilak ko. Kabalo man gud siya kung unsa bitaw kalisod sa isa ka rescuer nga kana bitaw makita nimo na naglisod ang iro niya wala kay matabang or kanang grabe iyang pag-antos ba. So mo na bisan ako gikalimtan na nako akong luho everything para lang na ako'y magasto sa ilaha. Mao na dili man gud ta makasulti na dili nimo tabangan. Usahay makaingon na lang ko na no, dili nako kay aside sa gastos, sakit sa bulsa, sakit pagid sa heart. Pero dili man gud ka makapamili kay imbes na mayong ka-stop nako, samot man yung kadugangan. Looking back, ma'am, especially from that time na nakapaduol ka sa mga hayop and up to now na nakapatukod na ka sa ilahang shelter, what are your major takeaways or mga learnings naman from this entire experience? Tungod aning mga iro no, kung naapay pinakaubos sa kanang humility bitaw, murag diha na jud ko sa pinakaubos ba kay tungod sa ilaha gikalimtan gyud nako tanan, gikalimtan nako akong sarili, gikalimtan nako akong mga luho. Giuna gid nako sila, gi-prioritize gid nako sila kay mas luoy man gud sila kay wala man gud sila choice. Kanya wala mo tabang sa ilaha, wala mo gasto. Siguro gibutang pod ko sa Ginoo diri ba kay kabalo siya nga na ako'y at least na ako'y magastos gamay no, na ako'y ma-share sa gastos or kaya nako gastuhan. Mao siguro na kay ako maski ako dili ko kasabot nga no na ako diri na advocacy. Kay kanina advocacy, lisod kayo siya pangayuan og donation. Sa una, nagatabang ko sa mga bata, sa mga cancer patients, sa House of Hope,
sa missionary of charities, pero kanigid ang pinakalisod na advocacy kay wala gyud magtabang sa imuha kundi imong sarili, imuhang family. And moving forward, looking at the brighter side, after the Pag-ibig shelter, what's the next step naman for ARRF Davao? Actually, daghan kay ko dreams. Isa lang ni sa mga dreams nako sa animal welfare o kanigi pangayo gid nako ni sa Ginoo no. Isa pa gyud nako ginapangayo is kanang spay mobile kay for me nagatuod jud ko na makontrol na to ang population sa strays through spaying. Kaya ang babae man gud ang naga-anak. So, ang isa ka iro usahay tag 12 mga anak, unsaon na lang ng mga stray dogs na wala mas-spay. Or kanang bisan na mga tag-iya pero irresponsable, paanakon, unya, wala lang, naalang diha. So, mahal man gud kaayo ang spaying kung sa ordinary ka nga, kanang ordinary income earner ka, mahal kaayo. So, mo na ang akong plano is, kung pwede na ay mag-donate para lang sa kanang spay mobile, tapos na may mga vets na willing kaayo magtabang, naaman po yung uban ng mga company na pwede mag-shoulder sa kanang anesthesia, ana. Lisod man gud ang spaying kay kung iro, kailangan sa clinic. And then, dili man tanan maka-afford good. Mo nang gusto na ko, we will bring closer sa, ang tawag ani, barangay ba or sa environment na katong dili bitaw kakaya wala mga sakyanan layo sa clinic na malaygit ilang iro kay it's one way manggod attorney na ma-promote bitaw nato ang responsible pet ownership. Ug karon mga kapuso, itour kita ni Ma'am Marites sa Pag-ibig shelter ug i-introduce pod kita niya sa iyahang mga rescue dogs. Mga kapuso, naata karon sa among animal shelter kung asa na ang uban mga iro. Umani ko ninyo ug ato silang ila-ilahon. Tara. Kani si Whitey. Hapit ni siya mamatay kay nabuntis siya tapos napasagdaan sa tag-iya, wala nakagawa sa iyahang anak. May na lang kay nabisita na ako siya, mong ako siyang gidala-dayon sa clinic. Emard, pag gi-report niya siya sa ako, gikagid ni siya, gibiyaan siya. Ang case niya is abandonment, gibiyaan siya sa iyang tag-iya, payat kaayo, o daghang kay siya kagid. Karon, hilas na. Si Bluky, ginapataon ako siya sa gawas sa among balay, wala siya tag-iya. So, bago siya makuha sa dog pound, ako na lang siyang gidala diri. Upat ni siya magsuon. Ang katong lalaki na gibugbog sa isa ka ex-army sa may Bunawan, na gisunog-sunog siya og sigarilyo, na dito sa amo ang Rolling Hills Shelter. Kani igsuon yan eh. And grabe kayo ni sila kaano sa una, traumatized, dili sila modulog tao. Pero karon sana jung kiata. Kani siya, senior beagle, nagtatagpo sa kalsada, nahangkay siya kuto, payat, mo nang gi-report siya sa kuha niya, gikuha na mo. Thank you so much, Ma'am Marites Batacan, for sharing your time dito sa At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.